Yeah, yaya, mga kwartahan, no? Makuha nila ang gusto ba? Gani, no? Tungod mong good. Dako sila og pangandoy, mao nang ilang nakabot. Tanaw ng balayaw. Tao kayo, no? Gani, ya. Kaminaw na ko ba? Grabe pa rin kamot tagyan, no? O gani, no? Mao na mangod. Tadi kita magpinapulan sa kinabuhi. Uy, tanawa ko. Abre lang git. Atong liliyon. Gani, ya. Ta. Na, tanaway lang balay, dako kayo, no? Ako motivate kayo sa nga tanan mo. Gani, ya. Sige ka na. Paminaw sa baka magsundo Ay, sa ba, ay, sa... Kanali lang ba kayo nagkuhan na, nag-crash na? Ano ba? Sige ramang gagdula ba? Paminaw lagi ba? Sa mukha na niya, uy. Ano mo balat ka rin ka nga naman? Si Dini diya nag-rankin ko, matindi. Dini, hula ka lang imong mamig daddy ron ha, kay uli na ta ka ha. Yes, tita. Ay naku, dugaya, di kay ano nila, uy. Ito ara da si Chris, oh. Sige ra na siya email, tita. Sige lang na, kay ako ra na siyang tawgon. Awa, napili na yung ko. Chris, Axel, alin na mo. Nanawag na noon si ate. Tara, tara, tara. Hi, ti. Dali na din eh. Ako nagikuan ni Dini. Kinahanglan na mamunti kay muskwela na siya ugma ba? Bitaw good. Oh, push, push. Axel, wala yung bala. Sige naman lang nagdulag email. Okay ra na ti uy kaysa sa mga babae. Bitaw good. Ako kay punto. Dini, magtarong dito sa eskwela ha. O, tita. Sige na, kay pagbalik na ako dito, magdala kong lollipop ha. Sige, tita. Laghana ha. Daghanon jud nako, uy, ikaw pa. Kunya ti maghinay-hinay na pud pinapapud nila kun ba? O sige, sige, pag-amping. Kasamok, aning koro. Ay, di man ka maumurutit. Pa, sige ra makagdula. Palitan na lang iti kag lollipop niya. Kunya ti, okay ra ka diri nga ikaw ra may isa? Dili gud unta, pero okay ra kay niabot naman akong anak. Kinsa ato si Sam? Uuy si Sam, dili man ko gustong malayo siya sa ako. Ako na lang ipauli. Kunya asa man ron si Sam ti? No, push, push. Sige, sige. Kala. Sige. Ay Taysa, tawagon ako si Sam. Sam, ali! Hala, dakuan naman day ni Sam. Oy, Dili lang na, pretty pag yun. hala ti, basta gwapa ba yati, dali na kayo makauyab. Hindi na ko gusto ba? Kanang baka uyab akong anak. Ay, unara to, sa amin nga, bay. Ganun, nagbugot ng pulay mong nang mami. Ay, mga tao diri, makasapot. Ano naman po si mami, uy? Ano sa ginawa nga? Gani, no? Pareho kita giyon na una ba? Saan planoan eh? Ato ning balikan niya gabi. Eh. Sige. Tara na. Ano to? Gani, ya. Daw, ang balay, uy. Inakomoda yun, uy. Ano naman kang? Mao bini atong tuyo. Ulam, gaya good. Tarang ko itong suot. Ah, ikaw pala to. Ayo. Ayo. Ya, manang ba tao? Di tam dayon, uy. Isa man ka, ula-ula man ka wala na tagdiri. Ano kayo, uy? Ah, pastilan. Ato na pasag dihira mo na. Unsa may ato? Dam, may gabi, Dam. Pwede may mga rana sa imong anak. Kita mo na mo imong anak, Dam. Gwapa kayo ba? Pwede may mamisita? Mamisita? O, Dam. Ah, sige, pasudlan na imong manghod. Ay, dili siya ang mamisita, Dam. Ha? Kinsa man di ay? Ikaw? Dili po na ko, Dam. Kinsa man di ay? Nara, Dam, ay. Gabi, dam. Ay, Pwede kong musita, dam, sa imong pandam. Anak ni mo, dam. pas lang sa. Murag na pas mo man na. Sayang. Sige lang ay kabala ka, kay napa ko isa ka anak, katong kinamagulangan. Dam, di si anak. Noy, ay kabalakan na, gaya. Gwapa na yung anak, noy. Gwapa, may kaburan. Dam, asa man na, Dam. Jupets! Jupets! Gawas dira! Manong diha man ka nagtago? Uy, ano sa mga mami, uy. Kabalo biya kag mga gwapa, maulawon ka ayo. Hi! O Alina, bagay kay mo ni dayon. Murag makaya ram siguro din, noy. Noy, okay raman siguro na. Noy, pagkanti. Kaayab na ta. Noy! Noy! Ay, kabuang idagan!